Tungod sa pagsaka sa mga kaso sa dengue sa dakbayan sa Lapu-lapu, Barangay Basak, may umulog lakang silang kaugalingong Dengue Brigade. Si Luan Mirondina sa exclusive report. Atong pangitaon o giyabo kining mga sudlanan nga adunay stagnant o nagpondo nga tubig. Dala ang mga kahimanan sa misting o guban pang mga ekipo batok dengue gisubay sa Barangay Dengue Brigade, ang sitio Basak eskwelahan ug nagrekorida. Miapod-apod usab sila og mga leaflets ngadto sa mga residente diin napatik ang mga angayang buhaton aron malikay sa dengue. Okay raman na himo man ni nako. Usay lang kaning maglong sleeve kay murag pa nagsarag yun. Tungod sa kalimuot sad ba. Mas labing maayo man sad nga kanang ilan ni gikuan para at least ba murag dili kay kataka kuan sa dengue gali. Partikular nga gitutukan sa Barangay Dengue Brigade ang sudlunong bahin sa mong sitio diin adunay daghang mga limaw o gipamutangan kini og mga larvicidal. Nagmisting usab sa matag panimay o gidasig ang mga residente sa paghipo sa unsa mga butang nga kaitlugan sa mga lamok. Samtang gihatagan sa mga kawani sa City Health Office ang Basak Elementary School ug 5 ka rolyo sa Oliset net kun mga chemically treated mosquito nets nga itaod sa mga classrooms. As of now, wala tay cases of dengue. And then we're very happy nga bisag wala tay cases of dengue diri sa eskwelahan. Ang kanang City Sanitary Health nato inspector together with the other inspectors sa City Health Office naghatag og kanang mga Oliset net para sa atong mga kabataan para malikay ta sa kanang mga sakit, especially sa dengue. Base sa datos sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit Congreso 7, nagpabilin sa ikaduhang dapit ang dakbayan sa Lapu-lapu nga adunay labing daghang kaso sa dengue gikan Enero 1 hangtod Marso 2 karong tuiga. Pabalik-balik nga pahimangno sa Department of Health nga ang labing epektibong paagi pagbatok sa dengue mo ang pagpabiling limpyo sa palibot. Uban ni Renante Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.